Mayong gabi kanatong tanan mga igsuon diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay tungod ani ana punta sa pagpatalinhog diha sa iyang pulong. Ug hinaot pa nga kita panalanginan sa iyang mensahe karong gabi una. Sa dili nato dawaton o dawaton nato ang kamatuoran mga igsuon nga kita gianak gyud sa panalangin sa Ginoo. Gipanalanginan ta sukad pa sa atong pagkabata hangtod karon sa pagdako hangtod sa atong kaluwasan, panalangin gyud sa Ginoo. Unya sa matag adlaw sige tag pangayo, sige tag pag-ampo ug panalangin sa Ginoo. Ang atong pangutana karon, igo ba nga kita na pod ang maghatag og panalangin sa Dios? Igo ba, eksakto ba nga kita na po'y mo panalangin sa atong Ginoo? So mo kini akong awhag karong gabi na magsuon, panalanginan nato ang Ginoo. Panalanginan nato ang Ginoo. Atong basahon ang usa ka bahagi sa Biblia na kinahanglan atong panalangin ng Ginoo. Unya unsao man nato sa pagpanalangin sa atong Dios. Atong basahon ang Proverbio 23 versikulo 26. Usa lang ka bersikulo maigsuon nga atong hinuktukan karong gabi na. Basahon nato. Nagaingon, anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing o ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Usbon ko sa pagbasa may igsuon. Anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing o ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Nining bersikulo nagpasabot nga dunay usa ka amahan nga nangamuyo, mihangyo sa iyang anak nga ihatag ang iyang kasing-kasing nga na kaniya o ipahimuot ang iyang mga mata sa iyang dalan. Mao po'y gipangayo sa Dios kanato mga igsuon. Isip kita mo panalangin ngadto sa Dios. Unsa may iyang gipangayo karon kanato sumala nining bersikulo nga atong gibasa maigsuon. Duha ka panalangin nga gipangayo sa Ginoo kanato na iyang mga anak nga maoy atong panalangin diha kaniya. Primero, gipangayo niya ang atong kasing-kasing. Gipangayo sa Dios ang atong kasing-kasing. Kay tungod ang kasing-kasing nato nga kita mga Kristohano na, kitang mga giluwas na sa Dios, dili na ato, kundi ang panag-iya ini mao ang Ginoo. Unya kini bang atong kasing-kasing sumala pa sa Biblia sa Jeremiah chapter 17 verse 9 to 10. Bisan pa og kita mga Kristohano na, doon na pa'y nagpabilin nga sala o remaining sin, indwelling sin kanato. Nagaingon ang Jeremiah 17 verse 9 to 10. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. Tanawa, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang og hilabihan gayod pagkadautan. Kinsay makasusi ni ini? Ambot pasabot, bisan kita sa atong kaugalingon, di gyud ta makasusi sa atong kasing-kasing og unsa nay kahintang. Apan sumala sa banaang kasulatan, kini usa ka malimbungon labaw sa tanang mga butang. Busa nagaingon sa bersikulo 10, nagaingon ang si Jehova, ako si Jehova magasusi sa hunahuna, ako magasulay sa kasing-kasing. Bisan pangani sa paghatag sa tagsa katao, sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Nga namang gihangyo man sa Dios ang atong kasing-kasing nga atong ihatag kaniya, atong isurrender kaniya, atong ikumitar ang atong kinabuhi, ang atong
Kasing-kasing kay tungod ang kasing-kasing nato malimbungon. Og tungod malimbungon bisan pa kitang kaugalingon tag-iyan atong kasing-kasing malimbungan ta tungod sa pagkamalimbungon sa kasing-kasing. Unya kinsa may makasabot ini, kinsa may makabag-o ning atong kasing-kasing, ang Dios lang gyud. Kay ang Dios sa atong tibuok pagkatao wa siya maglantaw sa atong unsa ta kagwapo, unsa ta kagwapa, unsa ta kadato, unsa kita ka makinaadmon, o unsa tayong grado, ug unsay atong kahimtang kung dato bata o pobre, ang Dios naglantaw sa atong kasing-kasing. Sumala sa pagpili na karon sa Dios og usa ka hari sa Israel. Iyang gisultihan si propeta Isaias nga adtua ang mga anak ni Jesse og kining ay anoint ang akong gipili. Unya gilantaw ni propeta Samuel ang mga anak ni Jesse, nagtuo siya nga tungod sa pagkadako, pagkagwapo sa usa ka ayang mga anak, mao kini ang gipiling hari apan maingon ang Ginoo dili na mao. Dili na mao. So busa maingon sa bersikulo 8 sa 1 Samuel 16:8 nagaingon, apan si Jehovah maingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang naong kung sa gitas-on sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikway kaniya, dili na mao. Nagaingon si Jehovah, kay si Jehovah nagatan-aw, dili ingon sa makita sa tao, kay ang tao nagatan-aw sa panagway sa gawas, apan si Jehovah nagatan-aw sa kasing-kasing. So, bisan pa niining pagpili og hari, naglantaw ang Ginoo sa kasing-kasing, labi na pod sa atong mga kinabuhi. Ang Ginoo nagtan-aw sa atong kasing-kasing. Kay tungod sumala sa Ezekiel 36:26 ngadto 27, ang Dios mo'y naghatag kanato og bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu, gibag-uhan ang atong bato nga kasing-kasing, iyang gihimong unod nga kasing-kasing aron makasubay sa iyang kabubuton. Apan kay tungod duna pay indwelling sin, mahimo pang malimbungan ng atong kasing-kasing. So busa kining paghatag o kasing-kasing ngadto sa amahang Dios mo nilihok sa usa ka matarong, usa ka tinuod nga naluwas sa Ginoo. Proverbs 23:34 nagaingon maigsoon, ang amahan sa matarong malipayon sa dako uyamot, og kadtong mga anak sa usa ka manggialamon nga bata nagamalipayon tungod kaniya. Ang Ginoo kuno ang amahan naagyod malipayon sa usa ka matarong. Matarong kay tungod iyang pirming ikumitar ang iyang kasing-kasing, di siya molihok, di siya mo plano, mo gunahuna nga iyang kaugalingon lang iyagyog kining ikumitar sa ngadto sa Dios. Kay maoy gi sulti sa Ginoo nga kinanglan ang atong kasing-kasing wala gyud siya karibal. Sumala sa Mateo 6:24 nag-ingon, walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon, kay mahitabo man nga dumtan niya ang usa og higugmaon niya ay kaduha, o dapigan niya ang usa og tamayon niya ay kaduha. Dili kamo makaalagad sa Dios og sa mga bahandi. Maigsuon. So busa dili buot sa Dios nga atong kasing-kasing ihatag sa uban, sa dili Dios, sa mga kaulag nining kalibutan, nining mga tentasyon sa kalibutan, kundi buot sa Ginoo nga wa gyud siya karibal, nga siya lang gyud ang atong gihigugma. So busa ihatag nato ang atong kasing-kasing kay malipay ang Ginoo kung ato siyang panalanginan niini. Ikaduha, gipangayo sa Ginoo ang atong mga mata. Atong basahon og usab ang atong teksto. Nagaingon, anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing ug ipahimuot sa imong mga mata. But pasabot, atong isurrender ang atong mga mata, dunay kahimuot, asa man? Sa iyang mga dalan. So dili lang kay kasing-kasing gipangayo sa atong Ginoo ang atong kinabuhi, bisan pang atong mga mata, ang atong direksyon sa atong kinabuhi, kinahanglan atog yung itutok lamang ngadto sa Ginoo. Nagaingon sa Hebrews 12:2 nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo. Tanawa, siya mo'y nag-ugmad sa atong pagtuo, siya mo'y maghingpit nini, pinaagi sa unsa?
nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan miantos sa krus sa walay pagsapayan sa pagkamauulaw niini og karon nagalingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Giun sa pag-ugmad sa Ginoo ang atong pagsalig, ang atong pagtudya kaniya, pinaagi sa kamatayon sa krus alang kanimo. Wala niya baliwala niya ang mga kaulaw sa mga gibuhat sa mga tao. Inay iyang gihatag iyang kaugalingon sa kamatayon sa krus aron maugmad mahatagan tag pagtuo og siya mo'y maghingpit nini kay tungod siya mo'y naglingkod karon sa trono dito sa langit, mo'y nagkontrola sa tanan. So busa nagatan-aw nagatutok siya kanato, busa ato sang itutok ang atong mga mata, ihatag ang atong mga mata diha lamang sa iyang kabubuton, diha siya iyang mga dalan. Now, moingon tang mga dalan maigsoon, unsa may dalan? John 10:27 nagaingon, ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog og ako nakailan nila og sila nagasunod kanako. Ang dalan sa Ginoo mauto ang kabubuton sa Ginoo nga maoy atong pagalakwan, nagasunod kaniya og ginahatagan ko silang kinabuhing dayon og sila dili gayud malaglag og walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Unsa may gipasabot niini? Kung kita nagalakaw sa iyang dalan wa gyoy makahilabot nato bisan pa si kinsa. So kinahanglan gyud naa gyud ang atong pagtutok sa atong mga mata og sa kaniya og pagtutok sa iyang dalan. Pagsunod sa iyang sugo mga igsuon. Nagaingon ang John 14 verse 15, kadtong naay nagkupot sa akong sugo og nagkinabuhi nini siya mao ang nagamahal kanako, mingon si Kristo, mao'y nagasubay sa iyang dalan. Na naay daghang dalan nga igsuon nga daw sa lantaw sa tao igo apan kinang kinatumyan ni mao ni kalaglagan. Proverbs 14:12 nagaingon, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. So magbantay ta maigsuon aron di kita may talipsay adto ta magtutok ang atong mata, atong itutok sa Ginoo o atong itutok didto sa iyang dalan lamang. Magbantay ta kay bisan pagali mga hamtong Kristohanon sa Galacia, sila nangalaglag, natipas sila. Kay tungod mibulag ang ilang pagtutok didto sa suga sa dalan maong pulong ang ebanghelyo. Galacia 1:6 ngadto sa 9 nagaingon na igsuon, nahibulong ako nga sa kalit mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo sa grasya ni Kristo og mibalitok kamo ngadto sa laing maayong balita. Dili nga dunay laing maayong balita kundi nga dunay na nagpaggubot kaninyo og buot magatui sa maayong balita may tungod kang Kristo. Apan bisan pa kung kami o usa ka anghe o manulunda nga gikan sa langit magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo ipatunglo siya. Giusab sumala sa amo nang gikaingon kaniadto usbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat ipatunglo siya. Nganong natuis man ng mga Galacia kay tungod wala gyud nila ihatag ang ilang kasing-kasing ngadto sa Ginoo ug wala nila ihatag ang ilang mga mata pagtutok sa Ginoo, pagtutok sa maayong balita, ang dalan sa Ginoo. Subusa mga igsuon karon aron panalanginan nato ang Ginoo, malipay siya kay tungod kita nakaangkon mas tanang mga panalangin. Andam ka ba nga ikaw pagatawgong anak sa Dios? Kaya ang anak sa Dios lamang ang makahatag sa iyang kasing-kasing o sa iyang mata ngadto sa Dios. Kung ikaw magtotoo, ikaw panalanginan sa tanan. So busa, kung ikaw gipanalanginan, panalangin ni usab ang Ginoo. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa atong paghatag sa atong kasing-kasing kaniya nga atong gugma diha lang gyud kaniya dili ang gugma sa kalibutan
o ang paghatag sa atong atensyon, sa atong direksyon, sa atong kagmaon, sa atong pananaw, panlantaw nining kinabuhia ang atong mga mata aron di kita matipas sa laing dalan. Mao kini pulong sa Dios. Magampo ta maigsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong, salamat sa imong pagkamatarong mo imong gi ilis ka namo aron kami Lord mabuhat namo ang pagkomitar sa among kasing-kasing bisan pa sa among mga panalangin kami o Ginoo sama sa among pagpanalangin diha kanimo karon in Jesus name. Amen.